Hi guys, ingon sila nabulit na kuno kung napuno sa utang. Dili na tinuod. Unsay napuno sa utang? Ngani awas naman. Sa mga boys diha nga nag-ingon nga ang kwarta mo'y babag sa kaminyoon ninyong duha. Dili babag ang kwarta, kundili kanang iyang bana. Alam nyo guys, sa buhay, kung meron man akong isang natutunan, yun ay ang huwag laging umasa na maganda lagi ang kalalabasan. Lalo na pag salamin ang nasa harapan. Hello mga kasaka. Sa walay mga karelasyon, hala padayon. Pero sa naay relasyon, ayaw og scroll down. Abi ninyo, kung naa na mo'y karelasyon, pwede ragin mo mulingi sa uban. Pero lingi lang, ayaw uban. Hi guys! So, adlaw na sa mga minatay no? So, naay mga nag-ingon nga, may untag, mga matay tanang mga batignaw. Ay taon mo paging anaw eh. Maluoy mo na ako, kay gamay na lang may mahabili. Kalag-kalag na sad. Mauna ning panahonan, as ko na yung mga ghost sa mga mahilig mang ghost diha. Ang ayan kay ka. Sa malamig,